Okay. Picture yung video na. Imagine yung tali. Off na. Picture na. Ha? Off. Na-off na. Yan na pong yun. Diba? Sige, sige, paslit. Ang bugay na ba? Naglag dali na eh. Babay rin, babay, babay. Bye-bye. Babay. Babay. Ano kaya na? Ha? Kaya mami? Ha? Dani? Babay. Wala ka. Babay. Bye-bye. Ang order ka? Babay. Babay. Babay, babay. Kami. Wala na kumbawa. Kumbawa. Kaya ba? Kumbawa. Okay mo. Kaya lang. Ilagay niya. Ilagay niya. Kaon siya? Yung gitulon ni mo to. Kugita to. Kuha pa ka na? Ha? Naman na eh. Iigang ko eh. Uy. Lata. Ito na mami. Sira na. Sira na. Isira ka niya. Balik na. Kasapat na dili ba? Sabig sa anak ko. Balik ko lang. Balik ko lang. Ay, di pila naman. Sugo, no? Ay, panagkuhan lang. Oh. No. Kami, Arigato gozaimasu. Kami. Kami, di na ka? Oh. Panghuit mo tao. Oh, babay, babay. Panghuit ba? Pag netaw mo agi. Oh, nani? Babay, babay. Okay, Babay, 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 babay. Kami. Kaunsa, kaunsa ka. Oh. Kaapon din ka karon. Babay. Babay. Dili ka Amo, ba? manawag lagi sa mungit lagi sa basta netaw mo agi. Tao na, tao. Agi, tao. Wah, na mungit ron na. Netaw mo agi ba mungit. Mungit ba? Nani? Tumurachi, tumurachi. Babay, babay. Nani, babay din, babay. Ay, napangit ko na. Di, kaon na. Eh, babay lang dito. Babay. Amo din. Talikod. Babay. Babay. Boy. Babay, babay. Parat food na sa ilalim. Ano? Una na. Inainit. Inainit. Ang tawil, tawil lang. Inainit ka. Dala na. Babay. Tubo tao. Ay. Ito yun. I love the bangs ate.
Uy, lunod, dami. Dami, dami. Mayroon eh. Sukot. Itong na ako eh. Suko ate. Circle gold. Ug yung circle. Hmm. Ano? Normal nito. Tehag ka sa mga Indian hacker. Ah, tila na mo? Tapos gawin akong marot na isa pero isa na akong duha ka marot. Ang sarap na kung sa miti. Kunti. Ego. Pa. Lagan ah, marap Santo na kiti. Hmm. Duyas eh. Birthday ka sa ego dia. Kinsa? Ego? Lagan og maro. Oh, ina. Murag kwan na murag nang Uy, si ate. test sa sort of degrading good. Ano ko? Hmm. Bubay. Mo ano ba? Ginawa ng biluan? Bastos. Wala ko. Tatay. Lulu. Babay. Babay, Lulu. Mumo ka Kim? Buwa ka mumo sa nose? Uy, pipi. Babay. Pero paggabi is ano, sando mga ano. Kaya igang mo ni jersey mo gabi. Liga ng tela. Hmm. Guys, oh, gusto ganyan niya. Berihan drama good. Ayo guys, ikaw. Cakap ati dah. Ati buat ati. Ati magalit si ati. Ala ati. Ati dah. Bye bye. Bye. Hindi ko ito bukuan yung ako. Bye dah. Isa lang sa play. Bakit ang ako ganyan ko ni anak pa ng awang mom. Magana siya sa Facebook. Sa emerald na ako na ito. Yun eh. Tama naman. Ano na dah tinggal kat anak. Ano hindi ka nakaon? Kalau emang kalau Kuya. Mana pagkawag? Ah. Magi na ndak trawa dak. Ha? Na. Ang lagad ba, no? Mana yung nagkuha sa ko number? Bigay mo number sa akin kung sakaling magano ako. Kung may kasayahan, kukunin kita sa sayaw ka. Mana next mo? Init. Wala nga ito, kanang nai. Ugat niya. Mga isa na. Lagong. Na. Kaya yung pagluto na lang, dalit ano? Pinakurat lang na luto ba? Ay na ako. Libre ko ni Boying ba? Di ba? First time na nang kita. Na kamu nagilanay. Eh, taga-stro ka. Kaya siyang ba na? Ah, si Wilmer. Oh. Libre ko ni anak, di ba? Dito ka una nakatira na. Ay, nagkaon na yata ko ito diri ko rin. Nagkaon na ka na sa una eh. Libre lang ko ni anak. Sugad no, hindi ko pagkadadi. Isog ng mata. Isog ba? Ano? Talitik to dito. Kung ikaw na ito. Ay, oops. Uy, lida ng bata guys, oh. Naglida namang bata guys, oh. Oh, naglida no? Oh. Naglida namang bata guys, oh. Oh, kabad ng bata naglida. Dili ko guys.
Hello guys. May dapat mo ate. Unsa lablab daddy? Ganyan, Uy, pakong ka ah. Kung nagpila pa si ate na, nagsiyas na niya ron. Mo ganin ta. Oh, hulog ka. Kaluhag na kong bibi eh. Bibi, bibi. Bibi, kaluhag na kong bibi. Ito matinig. No. No, bibi. Bye-bye. Bye-bye. Bibi, bye-bye. Bye-bye siya ba? Dito. Di bye-bye na. Bye-bye, mata mo na. Dito na siya. Sunik na dito na yung one na siya. Kung mag-school ka na, kung kamot na kailag undang. Pero pwede mag-send. Ay, absin, babitin mo pagka. Kung kamot na dyan. Ginki mong lawas. Dali lang kayong buwan. Ikaw na lang pag-asa. Ikaw sa ate lang. Eskwela. Hindi, bisag muskila na si ate balik eh. Mag-meeting man karon 25. Gusto lagi nato. Pero sama si Mayo na din gusto. Kisa na yung kachat-chat karon. Babae na, laki. Dahil mo. Daraga ba? Sikon ba? Sa mga to? Ikaw, di ba na Keisha? Nasa likod ba? Di ba Keisha na? Ay, ganito? Rabiaga? Ha? Huwag mo na. Amber lang ha? Kung maulang ba na yung kachat? Dagang na siya. Dili man ihatag. Kaan man. Kanang dagang gihatag. Friend. Si Arian si gatag pa. Dili kay namugas man si ate mo. Hindi lang talaga natagan. Si Milmer ng sutyan. Kumana na. Igor, ay kumutang Arian. Yan, misali, kinsa rin yung yata ng ingon ganyan. Si Keisha, babae man na. Rich na yung babae ba rin. Kasapalit sa mama. Sumbong na ako na siya. Sa nilatag lalaki ka nga. Ang malaki na sitwasyon mo. Inanin tayo ko, no? No? Inanin lang ba? Sekali di markas natang palay eh. Ay, tanong. Ano to eh, gusto to mo konugirkan pero kastada ba? Di ka mo pagbalay din. Ha? Pagbalay. Ano ba? Ano? Ay, no. Sa? 35 years. Ay, ko ata kay para mga bata di ba para bud sa tuwa kay. Yung 25 version mo. Ya, manag ko maminyo man ni sila. Diri man gyapon na sila padulong ba? Pinas ba tayo ikuha dito? Negosyo eh. Trabaho dito, pila na. Ay, Abi. No, talaga. Asa man ako nimo? 35 mo. Magkirag na yung negosyo Lami pinas. ba yung kwan? Dito pinas na ito. Kailan ka sabi ko? Lami, pero lami siya. Di sa tabang ba? Hindi, wala na ko na hulot. Busugan ako eh. Busugay ko, hambing na isabi. Baka. Takoyaki guys. Sabi? Gusto ko. Nakikik. Ano yung manila mo? Last night. Yeah. Gilamon ako mang. Labig mong be. Taan. Gilamon ako ang kwan. Kuha ba yung baso mga awa? Man. Lubig daw, palihog. Ayun eh. Iya, basta yung kwan. Hindi lang ko na. Bisan sa kwan, kanyan mo. What if Minan? What if? What if na Ano? sa 22 kay yun yung dula. Hindi ka balay. Lahag mo ato ka dito. Ay, diba? What if na if yun isa magmulat ko Ikaw na isa. dili ako magmulat what if ba ano ba
I-prank na kayo, prank. Magulat ko dito tapos sila Pandi ko. Di na na? Wala ka. Ay, di sila libre, no? Kini nga, pagkaunan lahat po ni. Di ako lahat din. Ha? Sabi kong gilid. Ang libre sila. Na, di man sila libre. Diba? Dibayad man siya. Ano? Diba? Di rin siya libre, day. Sabi na libre na kay... Uy, no, lagi. Kasi na yung bata. Ano mo? Gino, ako napasa na muna ang pantalon. Tara, let's go. Move. Tara. Atong kuman basa no ulog. Tara na. Sabay na ta. Dali lang. Ayun na naman tumawag ko niya. Tapos, mga ko, busy ka. Ano siya? No, Kita ka. why? Tara. Ano siya? No, Tara, una ta. why? No. Oh, diri lang ka. Diri lang ka. No, man ka. Oh, diri lang ka. Dili na ko busy. Ako, ano siya? Hindi na nag-live. Siya siya online. Tara, na. Tara. Yan na.